Squill na sa. So asa nag-white kay ay amping dito ko kay ako din. Dire ako na bitos Dante. Dante oh sunod. Grabe dyan na si Dante oy. Una pa dyan na siya. Kasada guys. Yan na. Hala, di ka kasakay kay puno. Aw na aday dak. Nay mo naog. So, ako na po ni guys, si Ruby Provinciana. So, na gamay na lang magbuwak sa hangkuan na. Pero na ay bagong nagsugod guys, og buwak. Kani ahang puti. Kaning puti nga kuan na. Bongombelya. So, manguliksyon day ko guys, og mga ingani kay nakakita ko sa YouTube. Ang grabing kanay sa gilahang bay kay puro bongombelya anja. Lain-lain color. Mana manguliksyon kog mga gumbembilya guys. Sugod na pud kog tanom og mga kuan basta pagtiguan na. Diyan hinay-hinay ko ron guys kay murag kanang kuan ra niyang tijan siguro pamaor ni sa si alsan hagbugat. Diyan nice pud na siya guys kana siya may alas 4 may tawag dani gud siya. Kanang mo daghan jud siya mubuka o basta alas 4 na. Bawa kang tawag na di na kay alas 4 man kuno na. So daghan kadyo kog mga hinluon guys na kaya haman ang gardenon diha kaya haman ang butangan og mga taong og kuan lagi. Diyan na og kanang di na kadyo init. Kay grabe pa jud ka init rong panahon na. Diyan to nas Crystal guys na ding gihatid sa kuan. Gawas. Diyan lahi pud diyan na. Kita na mo dani. Diyan diara aron tak ning dako na siya katong gikan sa buhol ang ipangadyo ni Nanay Lita. Basta makauli kog buhol guys, nagbalik na makadadyo kog tanom. Ja kani kay mao ni badyang man ni guys. Ja kani mga ingani daghang kadyo kog gipang tanom. Di naman ko ganahan ni ja pero bilang kay namuwak man pud. Ja kani daghan kayo nakuan dani nang nemoagi kusiun pag dahon lagi. Dahil kayong mga nagkagusto na rin na. Naman ni siya sa mga Ayala Mall. Daghan ka doon sa mga ingani. So na guys, sa mga tanamahan ng ipang usub. Yan misang liliun kay naikuan ud. Sugod og kanang kuan ba. Ni mga kinananan. Nagahanggisid nga malbiri na upat pa ni sa kaadlaw guys ya. Ay murag 5 na ni sa kaadlaw. Ning kuan na siya ni sangan na. Dikadto pud to ani sanga na pud siya. So ato lamang pud ning huwaton nga mo sanga pud ni siya kani guys kani. Diya salamat ni kadyo ni Atiging kang Atiging ning Malbiri. Diya na pud Atiging ang gimuhang kuan kanang passion fruit. Kanang kuan ra ba na siya, di ra ba na siya green ang bunga, to duha ka buok kanang gikan na ni Mayor katong murag maroon ang color. Kay murag taragsaon ra ba ng maroon manang agmaron na siya pero naidaghan datong seed sa likod. Jada nang imuhang 5 ka punuan nga Malbiri Atiging nanin tubo na agawa na. Diyan na rin ko ipakita ninyo guys nga wag unahang mga koleksyon.
Diyan, nag-try lagi ko ingani guys, gipurma ng heart na. Bungumbilya na siya. Sugod na po sa usa nga. Oh. Dali ra kanya sa mabuhi. Jadi salamat kay kadto sa naghatag dani. Bambu ni siya nga variegated. Daghan kadto kog kuan guys kay mga naha na naman puy mamalit. So padaghanan nato kay naman puy mamalit og ganahan sa mga tanom. Diyan ako ipakita po ninyo kanais na kuan siya murag wako kailan ni singanda ni niya. Naning tubo na kay murag des Domingo man na siya gihatag. Salamat din kaso sa naghatag dani. Diya kani po siya guys lami po kaso siya kay mura po siya tiger na. Lahi ni siya og dari dia. Diya ni siyang gidapadaghan guys kay hapon inda dun sa hong amo. Pasahaon na siya na guys diya. Makapalit ko og kanang kaang. Ang tagaan naghang amo dres pika sa na po sa ingani. So, shout out day ko ni Ati Daday. Salamat kadto ni Ati Daday amping diha sa US. Diyan na naghana jig imong gihatag na Ati Daday dia. Sa una ijang gihatag na sa raman to kay ingani. Karon kuan na daghana na sa duha, tulo na po ginanaha na uban oh. Kay mahal ni siya 3 colors guys. Yeah, what? Diyan kani po gihatag po ni Ati Daday. Butaas na po siya kay masamput doon. So mao na po siya na po sa duha. So manihang technique para budaghan na mga 3 colors ug kaning cardinal. So cardinal ni siya guys oh. Black cardinal. So harapon mong gipakita guys kay wala gitay ganap ron. Diya. Magkuan di ko ron guys kanang sadyo man ko ganihan ni mata kay dito mo ko spikas. Kadawon pa ko mata. Naanad ako mata alas 4. Magside ko ron sa akong mga talong. Kay kuan na. Magsid ko sako. Saba ka guys kay na nagdukduk na lagi sa Jopala City pa rin nagdukduk dadto. Jadi daghang butterfly di ay oh. Butterfly. Diya ka ni Ati Daday hari po kang tagaan dani. Musaha na ni. Kay musa nga man na si jagdaghan manaha man ni. Tagaan pa na Ati Day. Guys nanguha ko og kuan guys kanang mansanitas kay naidagang hinog. Pangkuha na siya guys, pang daghan po di ka doon sa benefits. Nagaban guys na mas mubaw. Ano ka na oh. Ano sa mga kabuoton karon. Yan na ako yung nakakuha na ko diya. Harvest diya. So daghan ka doon sa benefits nga kuan. Kanang mansanitas. Search niyo ni guys. Daghan kayo sa kuan. Naunta. Kaya daghan kayo sa bunga guys niya. Kuan ka ng maunhan ta sa langgam. Kaya guys, kung anay sakit naghang tagiliran kay na kung ano siya guys kanang hangin na dito kasi yung utot-utot. Diyan anay ko daris garden ron kay magbalhin ako sa hang talong. Anang ikuan guys sa hang itang mga talong. Talong sa yung unahan guys kay gamay ra niya hang juta. Ang patabang ra ko ni Nicole karon si Nicole nagkuan pa ng mahaw. Lami jud siya. Mura na kog langgam guys. Lami jud siya basag kan. Sa una aron nag-ani niya karon gagmay naman.
Nagkadikado sa gani ba? Ya, panadang naman is langgam. Diya sa zode ko ginumukuan guys kanang katong salabat nga gi ay salabat turmeric nga gi kuan dyan lami dyan guys tinuod dyan imong paminaw kay mag gabi pag kuan ha grabe dyan ang utot kay hangin dahil sa tiyan. Pero guys di ba nakahinimdam mo sa una nga ipa-ultrasound unta akon dyan wa ko nagpa-ultrasound. Gikuan ko ginagos doktor nga magpa-ultrasound dyan wa ko nagpa-ultrasound. Kay mahadlok po ko ganang may bawang na ako'y sakit. Ginuura di kuan guys mag igo na to. Kuhaan na ta. Ko guys ready naman po ko kuhaan ako sa Ginoo. Ay na hurot na. Hurot na gang sinapsupan dia. Sapsupan ra man nimo ng isang katas kay lami kado siya tamis. Ya kan siya pwede po ni sa fertilizer nato. Buta sa tanom. Ja mag-ready na day ko guys sa mga sako ron. Kanang para ipang seed na itong talong kay dag na. So mao na itong trabaho guys kay balag init pero dali ra man ni guys sa bubuan kay naramas doon. Hindi na ni gawas ni ug kanang tinguan na. Hindi na gid siya. Okay, sayang kayo guys, no? Tambok ra ba kayo sa dahon. No? Okay. So na po ni sa kakuan guys. Nawang oh. Nawang guys, diha ito singot. So lami nang paminaw ba sa palington ko. Nyaro nagtiyong sa mong langgam tol. So ayan na, makaani na talaga ni puhon. Yapong talong. So guys, katong way mga luti, way mga duta nga pwedeng tamnan sa mga tanon, pwede na jud mo may mga sako mo 5 kilos, pwede na rin jud ang tamnan. Mura niya kuan sa una guys. Tagang kadto sa bunga ang tawo. So ayun na guys. Kuha ni siya 10 kabuok. So napuo ni sa kapunuan. Ayan napuo ka sako. So sako ra din na siya guys gang gitamnan. Bunga ra na siya. Diyan na po ko apil kuan kaning 5 ka sili. Sili ni siya na. Diyan na mo ko daghang sili dito sa mga kaang dito to ah. Diyan na po ko kamatis ug kuan. Kamatis ug siling atsal dia. So mangita pa ko kuan guys kay magpakuan pa ko og juta. Kay ang nadana mong juta dari kay kuan ra man sa kasako. So apa sang balinunan ja mo ato sa kuspikas guys kay magsusi pug ko dadto sa mga alaga nga tanom. Ang kuan na kubasa. Tulo na sa kapunuan to ah. Pag usa dadto to ah. Yan nara dyan na dari sa dagat tapit ya. Dyan tambakan naman na sa juta diha og mga tambok. So bunga ra dyan na siya. Panaw naman naman guys bubunga na siya. Nagtanong namin dyan sa una daghang kadto sa bunga. Dyan ang mga chive guys. So giliran ng mga chive. Napakoy mga buglango yun dyan. So mga tanim ang kuan ba. Mga sagbot. So mga chive guys, naghan kaso.
Aghang kita nung po dari nga malbiri dia. Atiday nabuhi na. Duha ka punuan dia. Malbiri. Limon dia dagha ka bunga dia. Limon daghan ka nagpungpong na. Di sa kawadag bunga guys, bisag nara na si Jas kaang nga dako na. Ya dako. Anja na di ko gitanum dari nga karnaba. Sunin dako na karnaba. Dali ra kadto ning dako. Karnaba og malbiri. Ay dili malbiri. Cranberry. Kana siya guys, cranberry na. So kuan po sa daghan kadto po nagbenefits ng cranberry. Mapunihang gitanum. Diyan nagtanom po ko dari og diyan nabuhi na po dagkuan Nabuhi na po dag malbiri Tapod malbiri po to. Ug kani kuan po di siya kanang miracle fruit. So na naghang gitanum atiday nga miracle fruit ding dako na. Mora man yang kuan guys. So wala pud mo kuan guys, pwede ra pud mo magtanom og naa sa mga planggana na. Jadi ara hang gitanum nga kuan guys. Kita mo sa una nagtanom pud na tambok na. So ana sang gi-straight hantud didto ana. Diba? Basta magkugi jud ka makakuan ka tambok ka sa mga chives tambok ka na siya. Malipay na dyan si Ate Daday na sa chive. Guys, dari ko na sa mong ipakit dun sa mga buwak dari kay mutanaw mo gudani gahang amo. So alam po ni i-video guys kay mutanaw gahang amo. Kani guys bagi kani mura ni sa kamat jinon. Halaman na sa ipon og juta na. Wala ni buwak na siya na. Yating buwak din ni siya og kanang tig-init. Hani sang ipunan dari juta na wala siya na namuwak. So marami nihan trabaho dari jud guys, mag ibot-ibot sa mga sagbot, magbalhin sa mga buwak. Diyan ako yung magabag og ipang tanom gahapon guys dia. Baw mabuhi ba na siya ingana na siya na. Ang gitanom kay kasi mabuhi na. Nagaglamok lagi siya Bawal siya mga lamokon. Kani dyan si Jakay. Nice ka doon siya kaway-kaway Tako ka doon siya nga murag tupos na Diyan na po sa baguning tubo na mura sa octopus. Diyan kanira siya mo kuan wala gid pud siya musaha kani mulupad ni siya mahimo ni siya ingani sa mga bukid. Ang susihon og nabay mga dako na kadugahang kuan Usay magud mo inagarinhan diri mahurot na sagkaon sa ud. Ano dyan sang liin. Tanaw guys, nindot kayo sa pagka kuan pungpung sa tanan buhi na. Wala po disang alis dan ug lain niya nagkuan guys kanang wala di na kadto init. Daghan kaso nagidadari butterfly lagi ang butterfly gikaon na sinagkaon ani ag iro udod siguro ani kinaan nga bilin nagdahon
Ano gipagawas kay init palagi. Kanilahi po di klase guys, katong gipakita dos bay. Nalapo sa isang alas pikas oh. Kanilahi po di sa klase. Diya kani, nais po di sa ka ibubuwak. Ganahan po kog na yung mga mubuwak lagi na ah. Diya diya nagahang mga gipang seed sa una guys, nalagkit na. Nalagkit na siya. Diya, di agahang mga pangkuan guys, ang buwak. Narang ka nice kadyo siya oh. Naghana kadyo sa buwak. So malipay diya ang amo dani guys, naghang kadyo buwak. Yung mga ice cream. Guys, thank you for watching. I love you all. Buntot sa unggoy. See you in my next vlog.